Ayun guys, part 2 na ni guys. Please subscribe, comment, and share. Meron ka mesa. Ha? Hindi lang itong bata? Oo. Ikaw lang alas 5. Alas 11. Alas 5 pa kaganiya, alas 5 na lang, niko na, ato na may jinsa. Kinsa pa dahil nag-text dahil alas 5. Ambot lang pero kakyot lang yun guys. O wala. Kapalik ka na ugma ka para daw ako. Ni ana mangganit ka pwede ugma na lang, niko. Wala. Gabi ay nabugaya ni mo uli ugma. Ay dili ako. Lahi siguro nga number mang. Kuha na yun ni text. Tungod. Pero Bata. Abot na nagawin sa bata, ano po na abot. Kung sa mo siya ulit na maugadain mo. Oo, man na ang trabaho. Tugasan mo ha. Oo. Gani, yan ang Pag makalagaw ta, wala natin may mo. Ay, may mo. Kung na-absent naman ta, sige lang. Pwede mo na ako. Porta ulit kay mura din ako reply. Check yung number mo. Pwede ko naman sa ikong doon. Kuan. 876 ang last.